PAGADIAN, Edukasyon sa Kabataan. DEPED, PAGADIAN, Edukasyon sa Kabataan. Usa ka oras ka programa nga mabati matag alas 8 hangtod sa alas 9 sa buntag. Lunes hangtod sa adlaw nga Biyernes. Dinhi sa Radyo Sakto PAGADIAN DXMB FM 105.3 sa Malindang Broadcasting Network Corporation. DEPED, PAGADIAN, Edukasyon sa Kabataan. Mga higala, maayong buntag. Ani anausab kita sa ato ang tulumanon ang DEPED PAGADIAN Edukasyon sa Kabataan. Dinhi lamang nato mabati sa ato ang paboritong estasyon, ang 105.3 Malindang Broadcasting Network Radyo Sakto. Atong oras alas 8:02 sa buntag. Okay, karong adlaw ang petsa nato karon is May 17, Lunes. O usab ako ang inyong higala karong buntag, no? Si Cheryl Gansubin, kauban ako karon diani sa ato ang station, ang ato ang kugihan nga EPS sa science ug sa mathematics. Karong adlaw murag dili nato makauban si Sir Alviar, pero karon naminaw gyud siya. Good morning, sir. And of course, karon si Ma'am Mila, no, ang ato ang EPS sa science. Good morning, Ma'am Mil. Good morning, Ma'am Shi. Good morning sa tanan nga naminaw karon ka Lunes na pod. It's science time. Para sa ato ang programa DEPED PAGADIAN Edukasyon sa Kabataan. Mayong buntag sa tanan grade 8 students. Karong buntaga og mga ginikanan kay sila ang atong gitutukan karon. Okay. So, of course, karon pod no kauban nato ang guwapo ug very fresh nga F sa mathematics. Sir Salim Muyag. Sir, maayong buntag. Grabe, Ma'am Shi, ang introduction. Good morning. Good morning. Malipayong buntag na usab. Madam Cheryl. Sa atong mga kauban sa Division Office nga naminaw karon diha silang tagsa-tagsa ka panimalay. O ngalipayong buntag usab sa tanang naminaw ning atong programa sa kahanginan DEPED PAGADIAN Edukasyon sa Kabataan. Dinhi lamang sa atong paboritong station 105.3 DXMB FM Malindang Broadcasting Network. Mga pinalangga namo nga mga ginikanan, labi na sa atong mga kabataan sa Mathematics Grade 11. Mayong buntag kaninyong tanan ug ang kalipay, safety sa atong kinabuhi ug ang kalinaw mana kanatong tanan. Yes. Sir, no, adlaw na usab di ay nga Lunes. Ako ang nakit-an ganina, daghan na pong mga ginikanan naglakaw, naghike, padulong sa mga tulunghaan sa ilahang mga estudyante para makuha og modules. So ato yung permanente nga hinumduman ang mga safety protocols nga gihatag sa IATF para dili gyud ta makakuha aning ato ang pandemya nga gi-experience karon, no. Dapat careful gyud ta, social distancing if possible, idoble na to ato ang mask, and kinahanglan gyud nga magbalon-balon gyud tag alcohol kung duna tay ikapalit og alcohol. Siguro ato ang unahon ang ato ang science. Mamil, duna kitay mga teacher radio broadcasters karon, no. Aduna, Ma'am Shi, kani sila magtiayon ni sila. They are very vibrant and knowledgeable in science. Teacher discussions. We have with us, we have Mr. Jemar Sistoso, T3, and Mrs. Vanessa Crisonet Sistoso. They are from Tawagan Sur National High School. Our competency is about atomic structure or the subatomic particles. So it is expected that our students will be able to determine the number of protons, neutrons, and electrons in a particular atom, Ma'am Shi. So, okay, sa ato mga science teacher discussions. Alright, if ready na ang ato ang recording, sir, please play the lecture on science.
Buntag mga bata, ako si Teacher Jemar. Ug ako usab si Teacher Van. Kami ang inyong radio teacher sa Grade 8 Science karong adlaw. Excited na ba kamo mga bata nga makakaton og bag-ong leksyon sa Science 8 karong adlaw? Maayo. Andaman na ninyo ang inyong Module 5 sa Science 8 entitled Atomic Structure, the Subatomic Particles. At the end of this episode, you are expected to determine the number of protons, neutrons, and electrons in a particular atom. Mga bata, kahinumdum pa ba kamo sa inyong miagi nga leksyon sa Module 4? Correct! Ang inyong previous lesson sa Module 4 mahitungod sa phase changes of matter. Karon, balikan nato kini nga mga physical changes pinaagi sa pagbuhat sa Activity 1 entitled Physical Changes nga anaa sa page 1 sa inyong module. Mga bata, sugdan na nato kini nga activity. Ilha ang phase change nga gipakita sa kada item. Isulat ang inyong mga answer sa space nga gihatag. Number 1. The phase change from solid to liquid is called... Melting ba, Teacher Jem? Yes, Teacher Van. Insakto ba ang inyong tubag, mga bata? Very good. Melting o paglanay ang saktong tubag. Ikaduha, unsa nga phase change ang gikan sa liquid padulong sa gas sama sa nakita na picture sa kilid sa box. Evaporation ba ka na, Teacher Van? Tama, Teacher Jemar. Parehas ba kamog answer ni Teacher Jemar, mga bata? Excellent. O karon, muadto kita sa ikatulo. Base sa picture, unsa nga phase change ang gikan sa liquid water padulong sa solid ice. Tama. Freezing ka na, mga bata. Ikaupat, unsa nga phase change ang anaa kung ang gas nahimong liquid sama sa pagporma sa clouds. Condensation ba ka na, Teacher Jem? Tama ka, Teacher Van. Condensation ka na. O karon, andama ang inyong kaugalingon sapagkat unsa mga bagong konsepto. Ato kining pagasugdan pinaagi sa pag-define sa atom. Unsa ning atom, Teacher Van? Ang atom, Teacher Jem, mao ang pinakagamay nga parte sa matter nga dili makita pinaagi sa atong mga mata lamang. Mao ba, Teacher Van? Unsa pay lain nga impormasyon mahitungod sa atom, Teacher Van? Kabalo ba ka, Teacher Jem? Matod pa sa Greek philosopher sa unang panahon, ang atom dili mabahin-bahin tungod kini walay mga parte. Pero pinaagi sa mga scientific studies nga nahimo, napamatud-an nga ang mga atom napadiay mga gagmay nga mga parte nga gitawag nga subatomic particles. Unsa ka kini nga mga subatomic particles, Teacher Jem? Para atong magsayran, Teacher Van, ablihan nato ang atong module sa page 3 o ang What is it nga bahin. Nakasunod ba kamo, mga bata? Wow! Matod pa diri, Teacher Jem, ang usa ka atom aduna di ay tulo ka mga subatomic parts nga gitawag og protons, electrons ug neutrons. Unsa ganit tong tulo ka subatomic particles, mga bata? Very good. Asa kini sila makita, Teacher Jem? Ang protons nga dunay charge nga positive ug ang neutrons nga walay charge o neutral atong makita sa nucleus nga anaa sa center sa atom. How about ang ikatulo, sir? Asa kini makita nga bahin sa atom? Ang ikatulo nga gitawag og electron, Teacher Van, anaa makita sa gawas sa nucleus sa atom o ginatawag pod nga electron cloud. Nakuha ba ninyo, mga bata? Great! Teacher Van, di ba gagmay kaayo ning mga atoms? Labaw na gyud ning mga subatomic particles. Naa pa ba ka ni sila gibugaton? Naa, Teacher Jem. Ang proton ug neutron adunay timbang nga 1.675 times 10 raised to the power of negative 24 grams. Samtang ang electron adunay timbang nga 9.109 times 10 raised to the power of negative 28 grams. Kibali, Teacher Van, ang proton ug neutron mas bugat kaysa elektron kung mao'y nag-constitute mostly sa timbang sa usa ka atom. May tama ka, Teacher Jem. Dungog ni ini, ang proton mao'y ga-determine sa identity sa usa ka atom, ug ang electrons mao'y ga-determine sa charge sa usa ka atom. Nakasabot ba kamo, mga bata? Alright. Unsaon ka nato pagkahibalo kung pila ka buok proton, elektron ug neutron
sa usa ka atom, Teacher Van? Para matubag nato na nga pangutana, Teacher Jem, aduna kitay duha ka terminolohiya nga angay masabtan. Kini mao ang atomic number ug mass number. Unsa ka ni sila, Teacher Jem? Mag-una kita sa atomic number, Teacher Van. Ang atomic number nagahatag kanato kung pila ka buok proton sulod sa atom. Nagasulti usab kini kung pila ang elektron sa usa ka neutral atom. Buot pa nimo ipasabot, Teacher Jem, nga sa usa ka neutral atom pareho gidaghanon ang protons ug ang electrons? Tumbak, Teacher Van. So, hinumduman nato mga bata na equal lamang ang number of protons and electrons if neutral ang usa ka atom. Ang usa sa mga ilhanan nga neutral ang atom kay wala siya'y electric charge, meaning it's not positive nor negative. Nasabtan ba kini mga bata? Fantastic! Unsa man kini mga number, Teacher Jem? Ang mass number, Teacher Van, mao ang suma total sa number of protons o neutrons sulod sa nucleus sa atom. Asa nato makita ang value sa atomic number ug mass number sa usa ka atom, Teacher Jem? Makita nato ang ilang mga values, Teacher Van, pinaagi sa paggamit og periodic table of elements. Mga bata, lantaw nato ang element key symbol sa atong periodic table of elements. Nakita na ba mga bata? Good job! Lantawon nato ang element carbon as example. Na kini atomic number nga 6. Buti pasabot, ang neutral carbon atom adunay 6 ka protons ug 6 ka electrons. Tama! Kaganiya, Teacher Van, nahibaw-an nato nga ang atomic number is equal to the number of protons in an atom. Also, this is equal to the number of electrons basta neutral ang usa ka atom. How about ang neutron sa carbon, Teacher Jem? Teacher Van, gamito nato ang mass number sa atom sa pagdetermine sa neutron. Kung lantaw nato ang carbon sa periodic table, makita nato ang value nga 12.01 as atomic weight. Sa ubang mga references, pwede nato gamiton kini nga value as reference sa mass number sa pinaka-abundant na isotope sa given element nga atoang mas ipasabot unya. Unsaon siya paggamit, Teacher Jem? I-round off nato ang atomic weight nga 12.01 into 12. Mauna kini ang atoang gamiton as mass number. Mahibal-an na nato karon kung pila ang neutron. Kung balikan nato ang definition ganina sa mass number nga mao ang total number of protons and neutrons sa usa ka atom, makahimo kita og formula sa pagkuha sa number of neutrons. Formula, number of neutrons is just the mass number minus the atomic number or number of protons. Sa case sa carbon 12, its number of electrons is equal to 12, which is the mass number minus 6, which is the atomic number or number of protons. Therefore, the number of neutrons of carbon is 6. Nakuha ba mga bata? Very good! Pwede pa ba ka makahatag og dugang example, Teacher Jem? Sige, Teacher Van. Let's take neutral chlorine atom this time. Naa kini atomic number nga 17 o mass number nga 35. Pila kaha ang iyang number of subatomic particles, Teacher Van? Since atomic number is equal to number of protons, so ana siya 17 ka protons, Teacher Jem. O kung neutral atom kini, napod siya 17 ka electrons. Ang iyahang neutrons is just 35 minus 17 equals 18. Tama ba ko, Teacher Jem? Tama! Now, angay natong masayran ng usa ka element adunay gitawag og isotopes. Isotopes refer to the same kind of atoms having the same number of protons and electrons, but different number of neutrons. Sama kini sa table 3 sa page 4 sa inyong module mga bata. Kining carbon 12 o carbon 14 ba imong gipasabot, Teacher Jem? Exactly, Teacher Van. Pareho ra sila nga atoms carbon. Pero, anaa sila'y kalahian sa ilang number of neutrons. Ang carbon 12 nga example nato ganiha, anaa lamang 6 ka neutrons. Apan ang carbon 14 adunay 8 ka buok neutrons. Pero, ato ang timan-an nga ang ilang atomic number nga 6 pareho lamang. Nakuha ba mga bata? Good! Sir,
Nabay posibilidad na dili magpareho ang number of protons ug electrons sa usa ka element, teacher? Yes, posible ka na, Teacher Van, sa electrons kung nahimong ions or charged particles ang usa ka atom, pinaagi sa transfer of electrons from one atom to another. Pero, since ang proton nga naa sa sulod sa neutrons ug dili kini mo participate og chemical bonding, constant ang number of protons sa usa ka atom. In addition, kung ang charge is positive, pasabot nga nakuhaan ng atom og electrons o nadungagan kung negative. For example, ang neutral oxygen has only 8 electrons, pero kung ang oxygen adunay charge nga negative 2 o gitawag na oxide, buot ipasabot nakadawat or nadungagan kini og duha ka electrons, making its number of electrons 10 instead of 8. Furthermore, ang neutral calcium atom has 20 electrons, pero kung ang calcium adunay charge nga positive 2 o gitawag nga calcium ion, aduna na lamang kini 18 electrons tungod kay nakuhaan kini og duha ka electrons as it forms ions. Hinao, Teacher Van, nga nasabtan sa atong mga bata ang atoang diskusyon karong buntaga. Mahibalaan nato na, Teacher Jem, kung sila makatubag sa mga mosunod nga activities. Andam na ba kamo mga bata? Very good. Ablihan na nato ang module sa page 4. What's more, Activity 3, the big difference. All you need to do is to compare the subatomic particles using different ways of visual representation and to infer which subatomic particles contribute to the mass of the atom. Alang ni ini, andamang inyong crayons, pencil o coloring pens. Para inyuhang maansiran ang Q1 to Q3 under sa number 1, i-arrange una ang subatomic particles nga anaa sa table base sa increasing mass. Buhata kini sulod sa usa ka minuto. Andam na ba mo sa pagtubag sa mga pangutana, mga bata? Unahon natog tubag ang unang pangutana. Which subatomic particle is the lightest? Unsa kaha ang insaktong tubag, Teacher Jem? Ang pinakagaan nga subatomic particle, Teacher Van, mao ang electron, nga dunay mass nga 9.109 times 10 to the power of negative 28 grams. Tama, Teacher Jem. Parehas pa mong answer kay Teacher Jem, mga bata? Great! Unsa ang ikaduhang pangutana, Teacher Van? Ang ikaduhang pangutana, Teacher Jem, mao kini. Which subatomic particle is the heaviest? Tama! Ang pinakabugat nga subatomic particle mao ang neutron, nga adunay mass nga 1.675 times 10 to the power of negative 24 grams. For question number 3, which subatomic particles have almost the same mass? Unsa kaha, mga bata? Very good! Ang duha ka subatomic particles nga halos parehas og mass mao ang proton ug neutron. Ug karon, kami nagatuo nga kamo andam na sa pagtubag sa sunod nga bahin. Ang inyong pagabuhaton, ang siring kaduha o ikatulong nga bahin isip usa ka assignment. Daghang salamat, mga bata. Unsa na po'y sunod na activity, Teacher Jem? Our next activity, Teacher Van, mao ang activity 4 entitled Fill the Space. Under ka na sa What I Have Learned na section sa atong module na anaa sa page 6. Okay, mga bata, siguro excited na mo sa pag-answer ni ini. Unsa ilang buaton ang Teacher Jem? Sayon ra na, Teacher Van. Una, basahon ang kada statement. Ikaduha, magpili sila sa sakto nga term nga anaa sa sulod sa word bank ug isulat kini sa space nga anaa after sa item number. Ang mga terms nga pagapilian nila sa word bank mao kini: atomic number, electrical charge, protons, identity, nucleus, mass number, electrons, ug same. Ready na ba kamo, mga bata? Aduna kamoy duha ka minuto alang sa pag-answer ni ini. Good luck! Naka-answer na ba ang tanan? Hinaot unta. Ug karon, Teacher Jem, ato ang ibaluan ang mga saktong term nga angay isulat sa mga space. Unsa kaha ang unang term, Teacher Jem? Sa dili pa nako tubagon, Teacher Van, basahon sa nako ang statement.
The number of protons in an atom of an element determines the atom's identity. Tama mga bata. And the number of electrons determines its electrical charge. Very good. Kung saan napagkahay mga answer sa second statement, Teacher Van? Sige, akong basahon ang sabtong Teacher Jem para kung makuha ang saktong tubag. The atomic number tells you the number of blank in an atom of an element. Unsa kaha mga bata? Tama mga bata, protons ang insaktong tubag. Padayon kita sa ikatulong nga statement. It also tells you the number of blank in a neutral atom of an element. Electrons ba ang inyong tubag mga bata? Insakto ka na! Kamaayog yun ninyo! Karon magpadayon kita sa ikaupat nga statement. The blank gives the identity of an element as well as its location on the periodic table. Unsa kaha ang tubag ni ini mga bata? Saktong tubag, mao ang atomic number. Ka-bright yun ninyo mga bata. Magpadayon kita sa sunod nga statement. No two different elements will have the blank atomic number. Ang insaktong tubag, walay lain kundili same. Insakto ba inyong tubag? Very good. Ang last nga statement nga atong kumpletohon mao kini. The blank of an atom for an element is the sum of the total number of protons and neutrons in the blank of the atom. Unsa ang inyong mga tubag mga bata? Tama. Ang insaktong terms mao ang mass number of nucleus. Unta nakuha ninyo ang tanang insaktong tubag. O karon mga bata, makita nato ang activity 5 entitled Connect and Complete Me under sa What I Can Do. Kining activity inyong pagahimuon as dugang nga assignment kay susama sa inyong previous activity. Di ba sayon ra? Og karon, ready na kaayo mo mga bata sa pagtubag sa atuang assessment nga naa sa pages 8 and 9 sa inyong mga module. I-ready ang inyong papel o ballpen. Isulat lang letra sa inyong answers sa mga mosunod nga mga pangutana. Unsay una nga pangutana, Teacher Jem? Mao kini, Teacher Van. Which of the following are the three subatomic particles that make up an atom? Is it A, proton, neutron, and isotope? B, proton, isotope, and electron? C, proton, electron, and negative? Or D, proton, neutron, and electron? Letter D ba kaha, Teacher Jem? Insakto, Teacher Van. The three subatomic particles that make up an atom are proton, neutron, and electron. Parehas ba kitag answers mga bata? Very good. For number 2, which of the following are the subatomic particles found in the nucleus of an atom? Letter A, protons only. Letter B, proton and neutron. Letter C, electron and neutron. Or D, electron and proton. Ang sakto nga tubag ni ini is letter B. Sakto ba ang inyong mga answer mga bata? Excellent! Ikatulong nga question. Which subatomic particles contribute the most to the mass of an atom? Is it letter A, protons, neutrons, and electrons? B, protons only. C, protons and electrons. Or letter D, protons and neutrons. Ang answer ni ini mao ang letter D. Nakuha ba mga bata? Pagka-bright gayud. Sa ikaapat makita, what do you call the negatively charged particles that orbit around the nucleus of an atom? Letter A, neutrons. Letter B, electrons. Letter C, protons. Or D, ions. Ang tubag ni ini mao ang letter C. Sakto ba ang inyong answer mga bata? Consistently great. Magpadayon kita. Para sa questions 5 to 6, mo-refer kita sa illustration sa usa ka atom. Number 5 question is, based on the illustration, which letter represents the protons? Letter A,
B, letter B, C, letter C, A, or letter D, A and B? Unsa kahay answer ni ini, Sir Jemar? Ang answer niini mao ang letter C. Base sa illustration, ang gitudlo sa arrow A is ang positively charged particle nga mao ang proton. Ikaunom nga pangutana, what subatomic particle is represented by the letter C in the figure number 5? A. Proton, B. Electron, C. Neutron, or D. Nucleus? Ang answer niini mao ang letter B, electron. Base sa illustration, ang gitudlo sa arrow C mao ang negatively charged particle nga electron. Sakto ba ang inyong answer mga bata? Maayo! Question number 7. Describe the relative mass and electrical charge of a neutron. A. It has a mass of 1 and a charge of negative 1. B. It has a mass of 0 and a charge of positive 1. C. It has a mass of 1 and a charge of 0. Or D. It has a mass of negative 1 and a charge of positive 1. Ug ang answer niini mao ang letter C. I hope nakuha ninyo mga bata. Para sa question number 8, which of the following statements is true about the mass of protons and electrons? A. Protons and electrons have the same mass. B. Protons are lighter than electrons. C. Protons are heavier than electrons. Or D. Proton and electron masses cannot be determined. Unsa kaha ang saktong tubag, Teacher Jem? Ang correct nga answer ni ana mao ang letter C. Pareho ba kita og tubag mga bata? Very good. Para sa question number 9, which of the following statements describe the mass number of an atom? A. It is the number of protons in an element's atomic nucleus. B. It is the sum of the total number of protons and neutrons in an element's atomic nucleus. C. It is the average mass of electrons. Or D. It is the total number of protons and electrons. Ang answer niini mao ang letter B. Mass number is the sum of the total number of protons and neutrons in an element's atomic nucleus. Insakto ba mo mga bata? Excellent! Para sa last number, kani ang pangutana. 4 atoms have the number of protons and neutrons given below. Which 2 atoms are isotopes of the same element? Atom W with 8 protons and 8 neutrons. Atom X has 8 protons and 10 neutrons. Atom Y has 10 protons and 8 neutrons. And atom Z has 9 protons and 10 neutrons. Choices are as follows. Letter A, X and Y. Letter B, W and X. Letter C, X and Z. Or letter D, W and Y. Unsay inyong tubag mga bata? Tama! Ang answer niini mao ang letter B. Na perfect ba ninyo ang atawang assessment karon mga bata? Maayo. Unsay sunod natong buhaton, Teacher Van? Kay master naman kayo ni sila, Teacher Jem. Siguro, pwede nilang ansiran ang additional activities. Isip ilang assignment nga ana makita sa pages 10 and 11 sa ilang module. Andam na ba kamo mga bata? Unsa ni nga mga activities, Teacher Jem? Ang una, Teacher Van, mao ang word solver. Ug ang ikaduha, mao ang concept map. Mga bata, pwede ninyong i-check ang inyong kaugalingong mga answers pag human. Yes, Teacher Jem. Sure gid ta nga daghan silang nakatunan sa atong leksyon karong buntaga o ready na sila para sa next lesson. Sakto ba kami mga bata? Good job! Og dinhi natapos ang atoang panag-uban karong buntaga. Sa makausapa, ako ang inyong friendly radio teacher, Gemar Sistoso. O ako usab ang iyong friendly radio teacher, Vanessa Crisonet Sistoso, sa programang DEPED PAGADIAN, Edukasyon sa Kabataan, School on the Air. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug maayong buntag. Okay, so daghan kayong salamat sa ato ang radio teachers, no? Si Mr. and Mrs. Sistoso sa Tawagan Sur National High School. Mamil,
Thank you very much, Mr. and Mrs. Sistoso. The way you present your lesson stirred the intellectual curiosity of our students. Very interesting and relevant. You made it easy for students to understand. So, nabati nato ang discussion sa atong mga teachers about atomic structure or the subatomic particles. We hope nga nakatabang kita nga mahimong mas masayon ang pagtubag sa atong mga estudyante sa ilang modules in Science 8, Ma'am Shi. Yes, ma'am. So, sa science, no, especially sa chemistry, kanig yung mga numbers of protons, electrons, matter gid siya, ma'am, no? Yes. Labaw na ka ng naanay mga balancing of equation. Kung di ka kamao, maglisod gid po ka og answer. Okay, sa mga so atomic numbers. yes, ma'am. So kato ha, klaro kaayo ang leksyon ni Mr. and Mrs. Sistoso. So I hope nga kato makatabang sa ato ang mga estudyante sa pag-answer sa ilahang mga modules. Kaganina di ay no, samtang kami very busy kaayo sa pag-prepare din sa amo ang studio, nakalimot ta sir og greet sa ato ang SDS. Good morning to our SDS, Sir Johnny Cordova. Ingin man usab ang ato ang Assistant Schools Division Superintendent, Ma'am Colleen Emoricha, and our CID, ma'am, no? CID Chief. CID Chief. Yes, si Ma'am Peralta o ang ato ang SGOD Chief, Sir Isagani Kabahog, and the rest of our PSDS and EPS sa City Division diri sa Pagadian. Okay. So karon atong ihatag ang higayon sa ato ang EPS sa Mathematics, Sir Salem Uyag, sa pag-introduce sa ato ang teacher radio broadcaster, sir. Yes, Ma'am Shi. But before going further, Ma'am Shi, na ako'y i-congratulate, Ma'am Shi, for on behalf of the Schools Division Office of Pagadian City, I would like to congratulate Zamboanga del Sur National High School Principal, Dr. James Marquez, and the Department Head in Mathematics, Ma'am Eileen Duran, and the awardees of the Philippine International Mathematical Olympiad hit round during the virtual competition 2021 held on April 18, 2021. Elsa Sofia A. Palikti, Grade 7, Merit Award. Ewan Tristan L. Abastar, Grade 8, Silver Award. James Oliver E. Carillo, Grade 9, Silver Award. Miles Andre P. Kalimbo, Grade 10, Bronze Award. Likewise, congratulations to the respective parents. Thank you very much. Good morning again. Adlaw na usab nga Lunes para sa mathematics. Karong buntaga na nausab kita radio teacher nga maghisgot sa grade 11, module 8, advanced na kini, about statistics and probability on the T distribution and the length of confidence interval. He is a teacher 3 at Zamboanga del Sur National High School, Senior High School. He finished his Bachelor of Science in Electronics and Communication Engineering at MSU IIT. He also finished his Master of Arts in Mathematics at St. Columban College. He is a licensed electronic engineer. He is already 5 years in teaching at DEPED. Mga higala, mga ginikanan, o mga grade 11 students, atong hatagan o hamubo nga higayon karang buntaga sa pagpaminaw ka radio teacher Ray O. Bunga. Blessed morning to all the listeners out there, especially our grade 11 students, and of course to the parents as well. I will be your radio teacher this morning, and I am happy to be with you for another lesson over the radio. I hope our students are now ready. I am Mr. Ray Obonga from Zamboanga del Sur National High School, Senior High School, and I will be your teacher on air for this morning. Before we start with our lesson,
please find a comfortable place where you can hear clearly our broadcast. Listen attentively and get ready with your pens and papers. And of course, your self-learning modules for Quarter 3, Module 8. This morning, we will be discussing the t-distribution and the length of confidence interval. I know that all of you can relate with our lesson this morning, since we are actually applying it in our daily lives. At the end of our discussion this morning, you are expected to illustrate the t-distribution, identify percentiles using t-table, identify the length of confidence interval, and compute for the length of a confidence interval. Alright, dili ta maglangan. Let us now start discussing our lesson for today, which is again the t-distribution and the length of confidence interval. Unsa di ay ng t-distribution? Correct. Ang t-distribution is like the standard normal curve, which is bell-shaped and unimodal. It is symmetric about t is equal to 0. However, its variance is greater than 1. Maunang medyo wider and flatter ang curve in the middle. Ang buot ipasabot, mas dako ang area on its tail compared to the standard normal curve. Ang iyang forma nakadepende sa sample size n. As the sample size n becomes larger, the t-distribution goes closer to the standard normal distribution. Kanus-a gamiton ang t-distribution or t-statistic? Check! Ang t-distribution is used with small samples taken from population that is approximately normal and usually kung ang population standard deviation is unknown. Meaning, kung ang sample size n greater than or equal to 30, z-statistic ang gamiton. While kung n less than 30, ang t-statistic mao'y atong gamiton. Now, mauni ang formula sa t-statistic. T is equal to x minus mu divided by s over the square root of n. Some books uses x bar instead of x ang sample mean. Pero diri sa atuang module, x iyahang gigamit nga mao ang atuang sample mean. Mu para sa population mean, S para sa sample standard deviation, and N para sa sample size. Did you get it, students? Sa dili pa ta mag-discuss sa example, atwa usang i-discuss kung unsaon paggamit ang t-table o ang percentiles for a t-distribution. Kung muingon ta og percentile, kintahay nag-take ta og test din giingnan ta nga nakakuha ta og 95th percentile. Ang buot ipasabot ana nga we are better than the 95% of all the test takers. Dili kay ang atuang score is 95% of all the items. Mao na nga kung maghisgot ta og percentile, we always consider the area below it or to the left of the curve. Lantawa ang atuang t-table. Ang pinakataas nga row, mao ang atuang percentiles. Ang ikaduha nga row, mao ang alpha values in one tail. Ang ikatulo nga row, mao ang alpha values in two tails. Ang pinaka-left pud nga column, mao ang atuang degrees of freedom. Nga ang formula kay n-1. Then, ang naa sa pinakasulod nga part, mao ang t-values. Let us try some exercises. We will locate the t-values using the following given. Number 1. Sample size n is equal to 8. Alpha is equal to 0.20. 2 tails. Unsa kaha ang atuang t-value? Check!
ang atuang t-value kay 1.415. Number 2, sample size n is equal to 8. Alpha is equal to 0.20. One tail. Unsa kaha atuang t-value? Check. Ang atuang t-value kay 0.896. Let us have a word problem. Example, Acme Corporation manufactures light bulbs. The CEO claims that average Acme light bulb lasts 300 days. A researcher randomly selects 15 bulbs for testing. The sampled bulbs last an average of 290 days, with a standard deviation of 50 days. If the CEO's claim were true, what is the probability that 15 randomly selected bulbs would have an average life of no more than 290 days? Ang first nato buhaton kay sabton ang problem ug ilista ang mga given. Since naay giingon nga ang sample bulbs last an average of 290 days, therefore, mao na siya ang atuang sample mean x. Ang claim sa CEO nga 300 days, mao ang atuang population mean mu. Ang standard deviation kay 50 days ug ang atuang sample size is 15. Since 15 is less than 30, we will be using t-statistic. To solve for the probability or p-value, we will find first the t-statistic by plugging in the given values to our formula. T is equal to sample mean minus population mean, all over standard deviation divided by the square root of sample size. T is equal to 290, which is our sample mean, minus 300, which is our population mean, all over 50, which is our standard deviation, divided by the square root of 15, which is our sample size. T is equal to negative 10 divided by 12.91. Therefore, T is approximately equal to negative 0.77. By looking at our table, t-table, ang pinakaduol nga mga values sa atuang t-statistic nga negative 0.77 subay sa degree of freedom nga 14 are 0.692 ug 0.868, which correspond to the alpha values of 0.25 and 0.20 respectively. Kung subayon nato pataas, of which nabilong siya sa one-tail classification because of the hint words no more than. The probability can be solved by adding the two values of alpha, then divided by 2. Therefore, the probability is approximately equal to 0.23. Okay, we are almost done, but before we proceed, I will give you time to go to the comfort room or take a drink or get your snacks, and in a little while, I will be with you. Be back very soon. We are back. We are done discussing the T distribution. O karon, ato ang i-discuss ang confidence interval. The length of the confidence interval is the absolute difference between the upper confidence limit and the lower confidence limit. In symbol, LCI is equal to the absolute value of UCL minus LCL. LCI means length of confidence interval. UCL means upper confidence limit. LCL means lower confidence limit. Ang formula po sa upper confidence limit or UCL is x bar plus z alpha over 2 times sigma divided by the square root of n. Ang formula po sa lower confidence limit
or LCL is x bar minus z alpha over 2 times sigma divided by square root of n. Ang kanang part nga z alpha over 2 times sigma divided by square root of n, pwede na to i-equate to E, meaning margin of error. Sa atua pa, pwede di ay nga ang formula sa confidence interval mahimong x bar plus E for upper confidence limit and x bar minus E for lower confidence limit. At tuas sad usang i-recall ang mga values sa z alpha over 2 nga kasagarang gigamit sa confidence levels. For 90% confidence level, ang z alpha over 2 is equal to 1.65. For 95% confidence level, ang z alpha over 2 is equal to 1.96. For 99% confidence level, ang z alpha over 2 is equal to 2.58. Okay, let us have the example. A researcher wants to estimate the number of hours that 5-year-old children spend watching television. A sample of 50 5-year-old children was observed to have a mean viewing time of 3 hours. The population is normally distributed with a population standard deviation sigma which is equal to 0.5 hours. Find the 95% confidence interval of the population mean. Based sa atuang given, ang atuang sample mean x bar is equal to 3 hours. Ang population standard deviation sigma is equal to 0.5 hours. Ang sample size n is equal to 50 and our confidence level is equal to 95%, which hint us that z alpha over 2 is equal to 1.96. Ato ang usang isolve ang margin of error E, which is equal to z alpha over 2 times sigma divided by the square root of n. Unsa man ang ato ang margin of error E? Check. Ang ato ang margin of error E is equal to 0.14. Karon, ato ang isolve ang upper confidence limit or UCL, which is equal to x bar plus E. Unsa man ang ato ang upper confidence limit or UCL? Check. Ang ato ang upper confidence limit or UCL is equal to 3.14 hours. We will also solve the lower confidence limit or LCL, which is equal to x bar minus E. Unsa man ang ato ang lower confidence limit or LCL? Check na pud. Ang ato ang lower confidence limit or LCL is equal to 2.86 hours. Therefore, we can say with 95% confidence that the interval between 2.86 hours to 3.14 hours contain the population mean mu based on the 50 5-year-old children's TV viewing time. Very easy, right? Yes. Congratulations, my dear students, for we were able to achieve our objectives this morning. We were able to illustrate the t-distribution, identify percentiles using t-table, identify the length of a confidence interval, and compute for the length of confidence interval. Dali ra kaayo, di ba students? Okay. If you have questions or clarifications about the lesson, please feel free to ask your teacher in statistics and probability. We are done with our episode for today. At this point, I would like to say thank you for joining me in this 30-minute radio broadcast. Hope to be with you again on a fun learning episode of DEPED PAGADIAN
Edukasyon sa Kabataan in Statistics and Probability. This is your teacher on the air. I am Teacher Ray from Zamboanga del Sur National High School, Senior High School. Paglambo sa salabutan, pinaagi sa kahanginan. Thank you and good morning. Okay. So, daghan kaayong salamat, no, teacher? Si Roy. Teacher Roy, sir, no? Ray Bongga. Grabe man ako ang memory. Ay, perti na dyan kaayong hinaya. Pag lecture pa lang ni Sir Bongga sa kining, unsa to siya, sir? Distribution, Yeah. the length of confidence interval. Sir, asa yung microphone, sir? Oh, yeah, nandito. It's about statistics and probability, Ma'am Shi. Yes, sir. The T-distribution and the length of confidence interval. Aha. Ano yung topic? Para na siya Ma'am. sa senior high school, Sa sir, senior no? high school, Ma'am Shi. Yes, bantog ra nakaingon ko ano daw. Sir, kani siya, sir, kaning statistics ginagamit ba ni po nato sa research, sir, no? Yes, definitely, Ma'am Shi. Kaya na may, ang uban mga researchers, mag-hire sila ng statistician, ang uban sila mismo. Yes. So advantage kaayo kung naay knowledge ang researcher about statistics. Definitely, yes, Ma'am Shi. Yeah. Kay kung wala sila hibalaan ani, they have to hire a statistician statistician. and they need to pay. Kwarta. Yes, kwarta. Mao-jud, Ma'am. Whereas kung kahibalo si teacher daan, wala na gyud Way makakwarta sa problema. ilahan. Siya ra Yes. mismo. Iya ra gyud to. Yeah. Hindi Okay. makapangwarta ang statistician. Yes, ma'am. Dili makapangwarta ang statistician sa iyaha. Okay. Unsa pa may laing gamit aning statistics, sir? Kanang iyahang gihisgutan, sir? Daghan kay mga gamit about the statistics, Ma'am Shi. Yes, sir. Besides sa research, kuan man gud, Ma'am Shi, kaning about the statistics, kanibang bitaw nga collection of data bitaw, Ma'am Shi. Yes, sir. So daghan kay kag mga ipang-collect mga it's about data, mao kana ang statistics, Ma'am Shi. Yes, correct. Mao na nga ang mga researchers, Ma'am Shi, mukulik gud na sila data from school and from other companies para appear na silang research. So that collection of data is what we call statistics. Yes, sir. So, pag moral po na siya mga data analysis, sir, no? Diha mo sulod no, sir, no? Yes. Ma'am Shi. Ingon sila kung naa daw kay kung mag-collect kag data, much nga mahimong prosperous ang imuhang business. Correct yan, Ma'am Shi. Kay makakita man ka sa dagan, Yeah. mga trends. Mga trends. Yes. Kumpara og mag hula-hula lang ka. Karong adlaw mao ni imong sa business, mao ni ang halin nimo ugma atong miaging adlaw mo na imong halin, so na comparison, no? Yes. Yes, Ma'am Mil, murag hapit naman ta mahuman sa ato ang kuano, sa ato ang program. Naapa ba kay ikadungag, ma'am, atong lesson kaganina ni Mr. and Mrs. Sistoso? Okay na to siya, Ma'am Shi. Okay. Very clear kayong ilahang explanation about atomic structure. So, I will just give my last, what is this? Kanang Na parting words parting niyo. words. Yes, ma'am. Okay. Sa tanan nga naminaw karon, dagan kay salamat sa inyong paghatag o pagtagad nga makapaminaw sa atong duha ka mga teacher discussants, Mr. Jemar Sistoso and Mrs. Vanessa Cristonet Sistoso. Magtiayo ni sila, no? Then, to all our teachers, please invite all our pupils, students, to listen this program, DEPED Pagadian, Edukasyon sa Kabataan, diri sa 105.3 FM in your radio dial, Malindang Broadcasting Network every Monday for Science. Then, watch and subscribe to Malindang Broadcasting Network YouTube channel for you to always be notified all of the lesson on the air. To everyone, thank you very much. Until next Monday again, keep safe, everyone. Yes. So before nato ihatag ang microphone kang Sir Salem, no? Ato adayong i-greet ang ato ang mga live viewers, ma'am, sa FB. Salamat kaayo sa inyong pagtanaw.
naapo di ani no ning say congratulations kang Mr. and Mrs. Sistoso si Ma'am Natividad Topia sa Tawagan Sur ayan. National High School. Active pa ba si Ma'am, sir, or ni-retire na? Active Ano ka. pa? Active pa siya. Naa pa si Ma'am. Active pa Okay, good morning kang Ma'am Natividad Topia sa Tawagan Sur National High School. Ingon man usab ang atoang CID chief nagpaminaw usab sa atoang lesson si Ma'am Peralta. Good morning, Ma'am. Sir Sal, imuhang mga parting words. Thank you very much. Sa tanang mga naminaw karong buntaga, salamat sa paghatag o higayon sa inyong panahon sa pagpaminaw ni Teacher Ray O. Bunga. I hope you learned a lot this morning from our teacher on the topic he discussed. Sa inyong tanan, daghang salamat. Always observe IATF protocols wherever you are. May God bless us. Yes, daghang salamat, sir. Sa pakausap pa ang ato ang oras, hapit na gyud mahuman no. Sa pangalan sa ato ang Schools Division Superintendent Sir Johnny Cordova, ingon man usab sa kinatibuk ang RBI team sa division sa Pagadian City. Kini ang inyong higala Cheryl Gansubin nga inyong makauban matag adlawng Lunes dinhi lamang sa 105.3 Malindang Broadcasting Network Radyo Sakto. Nagaingong maayong buntag and knowledge is power. Wala sa atong nasinating ang mga katalakang. Dili pwede pugngan ug malangan ang edukasyon sa atong mga kabataan. No stoppage of learning. Education must go on. Maoy hinungdan na namugna kining tulumanon og programa sa pagpalambo sa atong mga kabataan. Pinaag